Yan yung bata ni. Problemahan na dyan ako ani dyan. So si Mana na ba yung mamahay na bagyuda? Yan. Mabutyo pa na makitaan dyan ni Babes dyan ang ako ang tinaguan. Pati ka Maya? Oh? Urtag butilya daw sa white flower. Saan tanah ko ni, oy? Saan tanah ko? Bisa pagayon ba? Mura dyan butilya dyan po sa white flower. Pati ka Maya? Pasti lama. Ibawaan ko ni mabuwag ka na dyan po ani. Saan na ako, no? Ingon siya silikon-silikon niya. Makadaot mo ko na makaputol mo sa oo. Delikado po kayo. Yaaya nga magpakatawag ko yan. Nga mo po eh. Pati gamaya sa kong ito eh. Sige gamay. Sige gamay na. Ay, problema naman niya. Sige gamay. Sige. Kadaw ka, storya na ko pa? Oh, ganyan ako diya sa luyo. Sige, tanaw mo, ginuktok. Sama ka nga. Saan problema mo? Haka, lagi pa ang problema na ko ba nga? Sunod si Mana. Mamahay naman dyan ko. Maminyo na dyan ko ba? Oh, ya, saan problema na? Akong ito eh. Bakit ano gini sa akong uyab din? Yan ko siya oh. Ikaw buwagdan ko ani? Maposad no kay sa unan yun anak sa nakuha. Pero nasubad to na ko. Naikasulbaran na ikaw blaka na. Sunod pa man kasi Mana. Parang di pa eh. Oh, igo pasan. Mura binagbutilya ng flower. Tanawa oh. Sus, niingon mo na tawag toothpick ako. Ngayon mga pa. Tanawa Lagi na na ako. Alang, ako naman hindi maniho na may mga solusyon is the problem you. Pabantay ka sa notebook na ng basahonon nga na. Dito ko nakakuha na. Kapangi ko pa pe nga. Muda ko na ko pag yung sama nimo pa. Na basahan ako dito. Palinaan na nimo. What? Palinaan? Oh, Mo gipalinaan nimo. oh, palinaan ko din. Siyam ka buok bulbulitor. Mag-ibot ko ari. Oh, mag-ibot ka na. Dayon. Tingnan lang, mag-ibot sa tunta katong sa imong uyab, na imo pa nga sa unon. Nga mga tinggil biring ba? Siyam sa kabuok. Unya dayon, kiskis ka sa kuko. Duha ka, kuko nimo kini dagko. Kiskisan pa na. Oh, nga kiskisan sa to nimong iya ha. Mo ipalina para nga Muda ko. muda ko. Ato ang imong uyab karon, pasani lang og pare-pareg niya unya. Galitig bunlot. Pwede grupa no nga ako lang at ngang gurigaw CR basi man ni mabilin bang buhok. Oh, kana. Pwede ra sad. Sige, maniyo. Kikulbaan ko ni si Mana taon mamahay na ko. Sige, maniyo kay baron nga mo pareha na kadako aring ako. Dako kasi mo ano? Ato na ko pa. Oh, sige, wag gyud magmahay sa mama nimo kay paghandos katulo ka utot. Kini ko pa dako ani marag siyam ka utot. Ari na ko pa. Sige. Problemahan ni bata. O sus Mana lagi. What? Sus Mana lagi nga. Di na ko papa na ready na among maglitsyon ko sa kabuok. Oh, okay ra. Pamay. Nya pansit. Pansit. Pihon. Ay, sa salog lang mangi, sa kulog kay ingon kay kulog. Mangi ka? Asam ka mangi? Ay naon sa kanang alangan na sa parikalibunan di sa ICR. Aw siya. Sige. Kita ko kuno mo eh. Kini. Mangi na siya. Shoot, yan eh. Nakakuha na ko. Kini. Okay yung kuliron. Manadyo ko mapunit ng agaming buhok. Sus, hijay nga naka. Pa. Oh. Nakakuha na ko pa. Mao na na. Oh. Sige. Buhok sa ubos niya o kuko. Oh, kana, maniyo kay lang nga parihata. Tihan ni. Mudak ko na gini. Tino magapa. Tinuod lagi sige na. Adto na. Maniyo palila. Subida ni kong anak. Gusto gyud nga budak ko ihangap para nga malipay gyud ang asawa. Noy. Si Tinoy. Oh, day. Oh, bisita ko ni Tinoy kay gimingon ako niya. Oh. Manglaag kami. Na sa luyo day nagpalina kay. Palina nga naman, Oh. sakit siya. Dili da nagpalina siyang itoy kay gamay kuno kayo. Bagan, ito. Tarong oy, Lagi na sa luyo day. ako riyon. Patay. Wangan ingon minun ako. Pag na si iti gamay, patay. Huwag niyo matuyo. Apahala tong anak. Hinaso na. Yun na. Pastilan na. Kini. Nikatulbi ako ah. Kini. Muda ko gini. Maparinig ka pa pang murag butilya sa kulapo. Ano pa man? Baya oy. Taon. Siga. Kay wa pagi kadako. Kana igo maluto. Kana ko sugas aso. Kana.
kay na imo ha? Kasi gamay. Pero palingalinam ka. Saan kay totoong ka na istorya sa mga buktot? Usa. Kita ko nuko. Uy, tama ka. Pakita ako. Kasi mag-ingon mo na. Nanay mo papalge, pare ko rin palina ka. Si Papa. Iyo, Papa? Oh! Dami ka na ko. Di ka balaka na kaya budak ko na eh. Di pa. Sila ko! Kinakulo ko sa akin ako! Ayan ako! Ang tanaw maka. Mataw ka. Di na ko nimo ka! Di ko ganagagmay ka! Di ko malipay, ana! Bahala ka diha! Babes! Asa mga parong, babes? Pabuta to ni budak ko na yun.